matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, petsa 15 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebe. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, gumikan sa depresyon, lalaki naghikog, patay. Oplan bisita, mo bisita sa mga masakiton sa barangay Ubaldolaya, karong adlaw. Sa kauluhan, kapin sa 500,000 kasakong bugas nga dugay nang na-stock sa warehouse. Nakatakdang ibaligya sa National Food Authority sa mga LGU. Pilipinas subli nanawagan sa China nga kuhaon na ang ilaang monster nga barko sa West Philippine Sea. Representative Estila Kimbo, kitudlong Appropriations Panel Acting Chairman. Posibleng pagbalhin sa mga operasyon sa mga pugo sa Visayas ug Mindanao gibantayan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Mga residente sa LA gipahimangnuan paghapon tungod sa kadelikado sa wildfire. Balita sa kinabuhing Kristohanon, duha ka house church nga pastor sa Vietnam gipusil sa mga nakamaskara nga mga tao. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gumikan sa depresyon ang nakitang motibo sa pagkamatay sa usa ka lalaki nga taga Purok Salvador, Barangay Rugungon, sakop ning Dakbayan Siligan. Base sa report gikan sa Police Station 6 nga nakita na lang ang sa iyang igagaw ang mao biktima nga nagbitay sa kisame gamit ang PC o panapton nga gihikot sa iyang liog. Sumala pa sa iyang pamilya, personal nga isyo. Ingon man, pagkamatay sa iyang asawa ang nagtukmod kaniya aron kutluon ang iyang kinabuhi. Ngibiyaan nini ang tulo ka mga anak nga pulos minor de edad. Gidala na kini sa ilang tribo aron nga mapahiluna sa lubnganan. Bisitahon sa Oplan Bisita Team ang benepisaryo sa nga mga nagmasakiton sa Barangay Ubaldolaya. Karong adlaw Enero 15, ihatod sa team sa mismong panimalay ang serbisyo medikal sama sa libreng check-up, tambal diin na kaabag usab nini ang buhatan sa City Social Welfare and Development Office of the Senior Citizen ug ang opisina ni Councilor Huertas nga gahatag og mga assistive devices. Namugna ang Oplan Bisita sa administrasyon ni Mayor Xiao nga gabisita sa mga nagmasakiton. Pinakalisod o walay igong kapasidad nga magpa-check up ngadto sa doktor. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitana ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikompirmar sa pamunuan sa National Food Authority nga nakatakda na ang ilang ibaligya sa mga lokal nga kagamhanan ang mukabat sa kapin 500,000 ka mga sakong bugas nga dugay nang napundo sa ilang mga warehouse. Tumong niini nga lakang aron na gilayon nga madispose ang nasoy mga bugas aron sa ingon nga malikayan nga maabtan lang kini sa pagkadaot og dili mapuslan. Sumala pa sa National Food Authority Administrator Larry Lacson, ipamaligya nila kini sa mga lokal nga kagamhanan sa mas baratong kantidad, partikular na sa bahin sa Metro Manila. Subay sa Republic Act 12078 nga giamindahan sa Republic Act 11203 o mas na ila sa tawag nga Rice Tarification Law. Ang bugas nga maabot na sa sobra usa ka bulan ang nakapundo ang kinahanglan na nga madispose aron na dili hingpit nga dili mapuslan. Pagpatinaw pa ni Lacson nga mukabat karon sa 700,000 ka mga bag sa milled rice ang kinatibuk ang stocks niini sa tibok nasod. Ang pagbaligya niini sa mga LGU aron makatabang usab sa ilahang mga katawhan nga makapalit og baratong bugas. Nakatakda usab nga magpahigayon og panagtigom ang National Food Authority Council aron tukion kung tagpila gayod ang matag kilo sa naasoyng bugas. Sobling nanawagan ng Pilipinas sa China nga tangtango na ang ilahang monster ship sa kadagatan sa sakop sa nasod, partikular na sa West Philippine Sea. Partikular niini ang China Coast Guard vessel 5901 nga giila usab nga monster ship. Sa usa ka press conference gisulti sa National Task Force West Philippine Sea spokesperson Jonathan Malaya nga naalarma ang nasod sa presensya sa nasong barko nga ana sa sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Nakasumiti na usab sumala pa niya og klaro nga request og demand sa gobyerno sa China aron kuhaon ini ang ilahang barko sa nasong kadagatan. Gidugang pa ni Malaya nga wala pay tubag ang China sa ilahang demand. Kalabot ini nakaiso na og diplomatic protest ang Department of Foreign Affairs batok sa presensya sa nasong higanteng barko. Gikompirmar ni House Secretary General Reginaldo Velasco nga gitudlo isip acting chairperson sa House Appropriations Committee si Senior Vice Chair Stella Kimbo. Kinisubay sa pagluwat ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co isip chairman sa committee tungod sa isyu sa kahimtang sa panglawas. Gikompirmar usab ni Kimbo nga siya ang giabisuhan na sa House leadership mahitungod sa designation ini. Sa usa ka pamahayag gisulti ni Kimbo nga padayon lamang ang function sa committee bisan na mikanaog na sa pwesto si kanhi chairman nga si Representative Elizalde Co. Giabisuhan usab siya sa liderato sa Kamara nga siguroon nga walay mausab sa trabaho sa committee isip siya ang senior vice chair. Diyang mapangutan na usab kung siya na bagayod ang muhulip isip chairperson. Ang iyang tubag nga ang papel niya nga siguraduhon nga mabuhat nini nga mapahapsay ang committee ug ang mandato nini. Sa pamayag usab ni House Secretary General Velasco, iyang gisulti nga isip senior vice chair si Kimbo sa committee, ang buhaton niya mao ang acting capacity, ang responsibilidad sa tigdumala sa committee aron usab makatudlo og bag-ong chairman sa committee gikinahanglan ang aksyon sa plenaryo. Gibutyag sa pamunuan sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ang posibleng pagbalhin sa mga operasyon sa Pogo Hub sa Visayas o sa Mindanao. Sumalabak ang Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz padayon ang ilang monitoring sa nasong aktibidad human ang usa ka taho nga ilang nadawat. Sumala pa niya moabot sa 80% sa kinatibuk ang 400 ka mga Pogo Hubs ang ilang na monitor ang hingpit ng napasirado.
pati na usab nini nga wala pa natapos dinhi ang ilang operasyon. Luyo nini gitutukan usab nila ang mga gagmay nga mga pugo-like operations sa lain-laing bahin sa nasod, ilabi na sa Metro Manila. Una nang gimando ni Presidente Bongbong Marcos sa pamaagi sa pagpagawas og usa ka executive order ang pagdili sa operasyon sa Philippine Offshore Gaming, Internet Gaming ug uban pang offshore gaming operations sa tibok Pilipinas. Na padiport na usab ang mukabat sa 22,000 ka mga foreign pogo workers gikan sa target nga 33,000 ka mga pogo workers, samtang gipangita pa gihapon sa Bureau of Immigration ang nahibiling 11,000 ka mga foreign workers nga wala pa gihapon mo surrender ngadto sa mga otoridad. O karon sa balita sa gawas nasod, gipahimangnuan paghihapon sa mga otoridad sa Los Angeles ang mga residente nga mag-alerto tungod sa dili pa mahuman ang kadelikado sa wildfire. Gisulti ni Los Angeles Fire Chief Christine Crowley nga lauman ang kusog nga hangin nga mao'y magdala nga magpakatag sa wildfire sa lugar. Ana sa kapin 88,000 ka mga residente paghihapon ang nakabakwit, samtang halos 85,000 ka mga residente ang nasa evacuation warnings. Gipakatag na usab sa mga otoridad ang mga bombero sa gitawag nga high fire risk areas sa Los Angeles, California, og wala pagyapon mihunong ang mga otoridad nga gipang-ukay ang mga kabalayan alang sa pagpangita sa mga nasunog nga mga residente. Kapin sa 50 ka mga tao ang ilang naresto nga namugos nga mosulod sa mga kabalayan og aron mangawat. Una na nga nagpasidaan ang National Weather Service nga magpadayon ang critical to extremely critical nga fire weather conditions hangtod sa Huwebes. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, giposil sa managlaing lugar sa nasod sa Vietnam ang duha ka pastor sa house churches diin sila biktima sa mga kalalakinan nga nagamaskara. Gikataho nga ang nasing mga house church pastor gibantayan sa gobyerno tungod sa ilahang mga kalihukan kabahin sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nataho usab nga wala nakarehistro ang ilang house churches. Usa sa mga rason diin ang mga pastor pakaulawan o patyon ang pagparehistro sa simbahan o house church ngadto sa gobyerno sa Vietnam. Gilikayan sa ubang mga Kristohanon tungod sa impluwensya sa ipatuman sa mga Vietnamese government ngadto sa mga kasimbahanan. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, padayon makaapektar ang sterlis sa Visayas o inguman din sa Mindanao. Northeast monsoon ang makaapektar sa Luzon. Ang Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, Soxargen, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Metro Manila, ug ubang bahin sa Luzon, ug inguman din sa Mindanao, ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon o manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kiniepekto sa sterlis ug hanging amihan. Sukod sa temperatura, din sa dakbayan siligan na kabugnaon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:46 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuhat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati
ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.